Deh. Deh. Sa mano ay gisamu ka nakisik ka ni nung umpog mantika uy. Ano ka mo? Ay, Dijag maluoy ka mo tapang ka dire. kanina ko mo ba? Luoy rin ka katrabuhan na ng bahay ba? Sige ka. Trabuhan ng bahay. Naganjo manlaba manglinlo mang kuan balik-balik ang trabaho no na pwedaghan hinlo o na pwedaghan laghuno nimo. Lagi na luoy yung buhay. Gusto ang tago. Umitag. Puno ah, puno. Puno nga. Puno ba? Aron natin katabang na rin ba? Kita ko sa wala yung mga. Masin ganahan ka are mako ano ikaw preto ano nga eh. Ganahan ka? Suwaye. Suwaye. Basin na. Na. Putol na liog nyo. Ha? Putlo ni naman kani? Kani? Putol na. Ang kango ng itlog mo. Ha? Ganahan ka? Na. Na.